Hello guys, what's up? John Bill PH, it's here again. May panibago na kong video. Sana ay magustuhan nyo mga ka-viewers. Classic drama po to. What's That Style? Sana ay pakinggan nyo at enjoy lang kayo. Kung napadaan kayo sa video na ito, mag-subscribe kayo, like and share. Hit nyo na ang notification bell para update kayo sa mga video ko. So bago tayo magsimula, intro muna tayo. Here we go. Nagbabalik. Balik na ato ang kuan. So tataod ato nang i-play ron ang kuan drama. Iyahaning mga kaagis yang kinabuhi. Naana siya basta dili siya kabalumuyab, napunta sa babae nga dili gusto niya. No? So mo to kuan na to, i-play na to. Gaya pa doy, sugdan na to Drama presents What's the Style? Pagdumog Style! Timan ilang kini. Ngaynig abot sa panahon sa panudya. Pangitaon ko yun ikaw. Ug watas-watason kong imong kasing-kasing na nagtago ni ng dughan mong malibutos. Palami Style. Bigwayon ko ikaw. Ihatag ko kanimo ang langit. Lipay ako. Tagpaho ako. Lipay ako. Kasilag Style! Gikasilagan ko ikaw. Magkalimtanay na lang ta. Dili na ko gusto magkita. Laki pag imo kanino. Lisod ng pabalik ko ng baha. Maygon sa bukid. What's the Style? Mga sugilanon nga matapos matag-adlaw sa mga nagkalinlaing hitabo sa kinabuhi sa tao. Mga hitabo nga dili gayud makalimtan kay nahasulat naman sa lapihan sa panahon nga bisan ang mga dagkong balod dili gayud makabanlas sa mga lama sandumanan nga dili mahimong makalimtan. What's the Style? Gidalit sa Armen Drama. What's the Style? Ako si Marcos. Ginaingon. Dili ginay maayo sa usa ka litaw nga talawan ka manguyab. Kay mapunta na hinuong kas babae nga wa gyud kay gusto bisag gamay. Mao kini nahitabo sa kong kinabuhi. Nga dili na ko mahimo may kalimtan. Ay naunsa ka malintawon oy Marcos. Oh, gusto ka na sa idalo niya. Wa ka pag uyab. Buang nga sabit na tayo. Mauwa magig ko manguyab tayo. Oh, But lang. bakti ay istorya. Bigalo nga nang mauwaw ka man kuno, ha? Ha? Dili ka man unta maot og dagway. Oh, kagwapo nimo. Unya mauwaw kang manguyab. Ambot lagi tayo Basta, kung makatubang lang ko sa kababae tayo, mata buto-buto na nandugan ko. Lagi? Di ko kasulti. Di ko makahimo tayo bisag pag-ingon lang. Sas kang layo, alim mo na ako. Sa ako pa'y nag-ulitaw. Yamat ragod. Kaya nga naman tayo, ha? Daggan na kag-uyab, sulitaw pa ka? Weh. Daggan, oy. Daggan mo lang. Sobra si Quinta. Kakong nauyab. Mao na. Sobra si Quinta. Una ko na minyo ni aning nanay mo. Oh, yum.
Oh, di kumot to. Oh, Ah. kulba ka nito. Kulba ako na ni mo, tay. Kulba mo lang. Busa, hoy, minaw. Minaw, si. Ikaw ba? Pahit ginoy. Oh, ayaw pag binanga. Kanang idaran nimo. Ha, sa ako pala kanyan to, ako pa. Ay, pwerte na na kung daghan ng babaeng kituljak. Tay! Tiyaw mo na. Kadaghan ay uyab tatay ni mo kani Antonia. Ikaw nga anak hangtod karon wa pa bisag usa. Buha nga bitaw ba ituro eh. Mauwa magig ko nga. Moingon kong babae eh. Ayaw na dyan ang ulaw-ulaw dong, ha? Ayaw ulaw-ulaw. Tigsalot. Ayaw na kayo. Ayaw mapriso. Ano pa po yun? Unsa mo ka eh? Ay. Mari kay ibo ka na ni mo. Gusto ba? Mau ba? Mau ba ituro? Ay sos ulag eh. Kasi man nagsulti ko na mo ba? Ako! Bida. Istorya ba ganito? Karoon ba ganito istorya ni mo? Muta na ba yun? Uy, pamisita ng marino. Ha? Pamisita ko ato ko sa adlaw. Ningon siya ibo kay siya ni mo. Ha? Pero ako, wag yung kusog ta. Kay palikiro ko no kay ko. Unya, wa siya gusto na ko. Huwag mato niya, ikaw may yang nagustuhan. Baday, tinuod ka ba ituro? Misultis maring nga nakagusto sa nako? Ulag eh! Kung ikaw lang ko na inuyam niya, wa na. Ay, nagka-istorya ko no eh. Sugto na rin na yun ka niya. Tida ba no? Abi mo ba? Ibog sa ko anang maring ba eh? Pero maulagi ko manguyab niya. Purbida, panguyam pina pa eh. Ay, guwaw nung sama ka. Lamiar bang maring taon ka na mag-short siya bubo kay ba niya? Puti nga short. Oh. Nga, medyo may pagkalagom-lagom yung kigol. Lakrahan, ano sus, lamias buhaya nga. Klaro kita na. Gusto na ba? Dahil maayo ba si Tatay Pinong, magpatudlo ko niyang explicar ba? Kinahanglan nga mauyab na ko sa maring bay turo. Ay, pastilan. Sa'yo rin ka nang isplikar, oy. Oh. Bebe ko no tayo be. Tudloin ko no ko. Ay, anaulog na ni mo, minaw, ha? Anaulog easy. mo, ha? Maring, sugta ko. Kung imo kong sugton, humot ka. Pero kung dili ko ni mo sugton, baho kag gunot ka. Binuaw na mo tayo. Magtarong ko. Ay, sa'yo na lagi na. Yun yan. Bitaw, anaw na ni mo. Maring, buutan og maanyag nga maring. Oh. Pinuhugaw. Kaya ang sod sa imong tiyan, tinai. Ang sod sa imong tinai, iti. Kera. Okay, klaro tayo. Okay, klaro. Tudloin na ko explicar tayo. Lagi. Gusto lagi na kong mauyab na ko sa maring. Sige na tayo. Saan kayo tudloin ko tayo ba? Okay na. Wa na. Gwapo na kay ko na kong gisulob nga hinuwaman ako sa kong amigong J. Badayos. Katong taga-tabukanal. Wa na. Sigurado naging sugton ko aning maring. Puti nga na. Tay, ikaw day na. Si atay. Si atay. Tatay ba, tatay? Tay, ikaw day na. Saman, ha? Ready ka na? Aron sa pagpamisitang maring, ha? Oo, tay. Kung sugton lang kong maring, tay, anhinag yung higiyo na. Nga makasuway na gigkog sakas langit. Kala! Kala yun, no? Kumbate yun. Sige, lataw na. Aduan rin sa maring. Sige na, Marcos! Ay, salamat kay ni ako na Kit Marcos. Ay, ikaw git ang lalaki nga dugay ko nagipaabot nga mamisita na ako. Anday ni alagi ko day kay Kay? dili na nako magwantang akong gibati. Sige. Sulti dahil Marcos. Sige na.
dayon, Marcos. Kuan, day maring. Unsa? Sugtan ako day kay gusto kay kumutilaw langit. Sige na, sugtan ako. Time pa, unsay sugton. O, kapag gani makapanguyab na ako, nya sugton na dayon ta ka? Oh, ay sus na unsa man kaday. Sugtan na lang gud ko. Sugtan na ko gritso. Sige na. Unsay pagtuon nimo na ako, easy girl? Sugton ta ka, nga wa man ka manguyab. Ano dia, oy? Ayun sao masagod ni day nga di mangigutaon ko ka mao manguyab day. Uy, busa ayaw na lang kong papanguyab ba pa nimo. Ug usa pa, ang babae nga butan dili na mistil nga sultihan. Uy, pauli nito sa inyo, Marcos, oy. Unya na balag dili kung makahimo ka ng mahibaw na kang mudiga. Pauli nito sa inyo, Marcos. Day maring. Ay, pagkakwanggol gani mo do. Oh, pila may pagsulti nga, day maring. Nahigugma ko nimo. Kalara. Lisod mo ginang litokon mo? Mauwaw lagi gid ko tayo eh. Ang ako na tong gusto ba? Ngayon na lang kong sugton, bahala na dili ko mo ingon. Wa kag ayo tuntuha ka. Banga ka bastadyaw. Yan sa mga kong buhaton tayo be. Ha? Aron mauyab ko sa maring. Unsa man tay? Ha? Tay pinong. Paita sa nimo, Marcusa ka eh. Basta mag-ingon, I love you, di ka kasultihan na. Naunsa mga. Maula ginabay eh. Niingon ra ba tos maring nako bay nga pabalikon ko niya kun andam na ko mo ingon niya. Mga agi na mo ay pabulki ka atong tahon. Ikaw rin ipaabot atong maingon ka I love you. Tabangi ko bay ben si buhaton ako bay turon sa man. Unsa? Mauna. Ha? Mauna sulbado. Ha? Pangita og babae nga wa tagi gusto bisan kamay. Nya, maoy praktisi og panguyab. Ha? Praktisi panguyab. Murag. Pitok-pitok na mata. Murag nindot ng paghihatay da. Ako na gud. Mangita ko babae nga wagi ko'y gusto bisag gamay. Unya, maoy akong praktisan og panguyab. Wala prastisa nimo. Di mo ka mamulitik eh. Maunay buhata, Marcos. Pero kinsam sa kaya akong praktisan tay panguyab tay, ha? Kinsam? Kadang? Ubay! Skandang po yabi. Ano ba babae nga ho? Niya pahak pa niya. Bakang pag yun. May nang bakang ibilangkan na daan. Grabe. Libas pag yun. Niya praktisi na. Unsa nga. Naatanan. Oo. Ay, time pa sa murag. Oo, Kadang, si Kadang. Si Kada lagi. Siya rumauwa pa kami ingo na ng I love you kadang, ha? Hapit ako na, hapit ang tanang bati. Naharap ko na niya. Siya naman sa ka. Oh. Ostabay. Nindot nga ideya na bay turoda. Dili mahitabo nga mauwaw kong manguyab ni Kadang. Ha? Kay pati mo nagnaong siya. Kabati Baon na naong niya? Kadang ha? Kana? O sige. Ha, sige. Bantay to ha. Bueno. Bueno. Saban, larga na. Bueno, karong gabi, mamisita kong Kadang. Mao na ni Kadang.
ikaw rang usaron din sa inyo, ha? Oo, Marcos. Ako ra usa. Magalog kayo na ron, bisan. Unsa mo hatong na. Day kadang, ni ako aron sultihan di ka nga. Ay, kung layuga ka dang, oy, ay, kung layuga, oy. Ayaw na lang panguyab pa. Ay, isungot na na. Agoy, oy, usa mo, imo mo kong gihagkan. Ay, alam me. Giginahan, giginahan. Marcos. Bisag batik ang naon, pero humot kay ka. Bisag sopo. Masukad. Karon pagig ko magkatilog langit. Lami aday, uy. Onya. Unsa man, ha? Usa pa tamaot, ha? Usa pa tabo. Uray gidangan. Oy, kakuyog magsabaks kadang mapugos kayong pakasal niya, Marcos. Bako ka na tayo, dili ginanoon ko tayo. Huwag ko'y gusto ng kandang tayo, bisa gamay. Bida gini mo eh. Walang unta to ni mo gitor Jack. Ha? Ano may problema ba? Practice og explica na yatong sabot. Oh, imo mahinong gitor Jack tunto-tunto. Ay, yun, maroon sa mga tayo eh. Atong sabot. Manapog ka man. Atong sabot practice og explica. Be, ikaw ko no, be. Gigakos man ko niya tayo niya, giruman sa man ko. Gilami, amsa ko. Wato na dahil noon ko kay matay-batig na us ka pero humot man kayo tay. Kunya. Giganahan ni noon sa ko. Oo, giganahan ka. Giganahan ka. Oo, pero do, sultihan ta ka. Ha? Mga kilir bang kaliwat ng kadang. Gikas munti. Hala ka. Maminyo di kang babae nga wa kay gusto, Marcos. Tay, pinom. Minyo gid miskadang kay saon dasudlan man puwerte na kong minatay sa simbahan pero ako'y mahimo kay mga kilir ang igsuon ni kadang naminyo gid taong ko sa babaeng wa ako'y gusto. Mga tumay galang kagi ni Marcos din nga atong tulmanon. What's the style? Why gusto? Style. Kini nga atong sugilanon gisuwat ni Jay Badayos, ubos sa direksyon ni Alan Acorda, spinner Joel Acido, recording editor Eric Mancalor Bellones, soundman Christian Boy Ticol Jano. Dalit ka ninyo sa RMN Drama.